Uhan sa mga balita sa Sayre 47. Dancing inmates sa CPDRC misayo pagbalik karong adlaw. Duha ka mga traffic enforcer sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagpositibo sa gihimong drug test. Kapulisan nangandam na sa pag-abli sa klase karong Agosto 22. Duha ka pulis ug ang usa ka dinakpan na angon human mahug sa pangpang ang ilang gisakyan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nihimo na sa ilang pagsayaw pagbalik karong adlaw. Dungan niini ang Kapitolyo nakapahigayon usab og pagpanghatag og tabang ngadto sa mga piniriso. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Bisan man og giuwan, wala nagpapugong ang mga sakop sa dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center sa pagpakita sa ilang talento. Karong adlaw, formal nang gilusad pagbalik ang bantugang dancing inmates nga gisaksihan mismo ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Apil usab sa mga nananaw ang mga mayor ug ubang opisyal dinhi sa Sugbo. Gipasigarbo sa 186 ka mga inmates ang ilang bag-ong dance routine on stage sama na lang ning dance sport. Nasayrang milanat nga to sa tulo ka semana ang nimong pagbansay-bansay silang performance sa wala pa ang adlaw sa paglusad. Personal nga gitutukan sa inilang choreographer nga si Edward Haiko ang pagpractice sa dancing inmates. Gani giangko niya nga transforming ang iyang kasinatian sa pagtudlo og mga bag-ong dance steps ngadto sa mga PDLs. I wish you were here for the last 3 weeks. How we gelled, how our interaction, how we were able to develop a close bond. I can tell you it's a friendship. Samtang walay kinutubang excitement ang nasinati sa giilang leader sa mga inmates alang sa ilang giandam nga pasundayag. Nagiging nakalaya niya karon gani ma'am kay ang amo gani mga manayaway ang gatong mga nanglaya sa una mao gitoy pinakadabis nga maayo gigay mga manayaw karon. Ang among manayaway karon halos kasagaran tiguang na. Comeback is real. Alang sa mga sakop sa CPDRC dancing inmates, human ginigilusad pagbalik sa Kapitolyo. Nasayod ba mo? Nga sukad natong 2007, nasikat ang CPDRC dancing inmates sa sayaw nga thriller ni Michael Jackson diin 59 million ng views karon sa YouTube. Sa tinudanay lang ang ilang pagsayaw nga ri kabahin lang sa mga rehabilitation activities sulod ding jail facility. Human nalipay sa performance, gipasalamatan ni Gobernador Garcia ang gipakitang effort sa mga dancing inmates. Mong ipasigarbo niya ang pagbalik sa mong grupo ngadto sa tibuok kalibutan human nahunong ang ilang pagsayaw ngadto sa publiko niadtong 2010. Nangapasa na mo. Hinay-hinay una. Unya nang tika-kusog. Nasayod ko nga hapit di na mabuka inyong mata. Kay kusog na kaing tubig didagay-day gikan sa inyong mga agtang padung sa mata. Apan ni padayon gihapon kamo sa pagsayaw. Tungod ini, gibutyag usab ni Garcia nga posibleng maablihan pagbalik ang dancing inmates dili lang ngadto sa mga bisita, apil na mismo ang mga langyaw nga turista. Yeah, we're still kanang preparing the package itself. Kay we have to adapt na sa dugay na to. So ato nirong i-adapt sa present circumstances and ato pong tanawon. Dungan usab sa mong relaunch karong adlaw mao ang paghatag og tsinelas ingon man hygiene kits gikan sa Kapitolyo ngadto na sa tanang mga piniriso. Apil usab sa mong seremonya ang formal nga pagtunol sa passbook gikan sa Cooperative Bank of Cebu ingon man test the certificates ngadto na sa mga inmates.
Gian Navarro, CCTN News. Syudad sa Mandaue ni pahigayon og meeting kauban ng transport providers. Kini aron sa pagtuki sa implementasyon sa city ordinance kabahin sa pag-incorporate og electric public utility vehicles sa intra-city route. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Nakipag-meeting kaganinang buntag ang syudad sa Mandaue sa transport provider sa upat ka intra-city route. Gituki nila ang implementasyon sa city ordinance kabahin sa pag-incorporate og electric public utility vehicles sa upat ka mga ruta. Ang upat ka intra-city routes mao ang CICC paingon sa Banilad ug Kabangkalan, CICC paingon sa Kabangkalan ug Banilad, Tintay paingon Park Mall ug Park Mall Loop pinaagi sa DM Cortez. Matud ni Edwin Humawas, Executive Director sa team, nga sa matag 15 ka unit sa modern PUJ nga nagbiyahe, kinahanglang mubutang ang transport provider og bisag usa ka electric PUV sa matag ruta. Atong Mandaue nga kinahanglan na gid nga magkuha na gitag electric bus no to solve the problem sa kaning atong pollution. Environment friendly para kay ato nakita ron nga kalit nag-init kayo sa climate change ba nya kasi kusog uwan o na nga lisod kayo nya resulta baha. Atol sa meeting, ni presentar usab ang Global Electric Transport sa ilang electric bus. Ang e-bus wala mo gamit og gasolina ug adunay kapasidad nga 30 ka pasahero, air-conditioned, adunay CCTV camera nga mag-monitor sa mga pasahero ug smart application. Basically, kung electric bus magod, aside that it's zero emission, no? Kaya naman yun ito yung low carbon model town study conducted by JICA last 2015 in partnership with Mandaue. And major contributor of carbon emission daw sa Mandaue is really transportation. Yeah, it will be worse by 2030. And we're experiencing it now. Climate crisis, gamay lang nga ulan, baha. So one of the moving forward policy of Mandaue is to come up with the LPTRP ordinance that states every 15 vehicles, there must be an equivalent one electric vehicle. Kulang ba gani na, but actually that's a good start. So that's number one, environment friendly. Number two, it's really safe transport. Gitinguha nga aduna nay magbiyahe nga electric vehicle sa kadalanan sa Dakbayan, sud karong tuiga. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Pipila ka mga public utility jeepney nga gidakop human nasakpang nag-trip cutting o wa misunod sa ilang ruta. Matod ni Jonathan Tumulak, pangu sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, konstituda nga gihimo ang operasyon human nakadawat og reklamo labot niini. Base sa report, kini mo'y gihimo sa mga driver sa PUJ nga nagruta og Minganilla, Naga og Cebu City. Giingon nga kutob lang ang mga driver sa Barangay Lawaan og pakinaugo na ang mga pasahero bisan og dunay ruta nga Minganilla og Naga. Naisyuhan og citation ticket ang mga driver og muduso usab sila og suwat ngadto sa LTFRB aron sila mapatawag. Moabot sa dulan usa ka milyon ka mga lokal ug langyaw nga turista ang mibisita sa Central Visayas sa nakalabay nga unom ka buwaning tuiga. Gibutiag ni Tourism Undersecretary Shalimar Tamano nga gikan kapin 962,000 ka mga turista nga nangabot sa rehiyon, 889,000 kanila ang langyaw samtang kapin 73,000 usab ang mga foreign tourists. Sa usa ka tourism summit kagahapon, gipamatud-an ni Tamano nga ang maong numero nagpamatuod sa pagpalagsik pagbalik sa turismo sa rehiyon. Maong gipaninguha sa DOT ubos sa liderato ni Secretary Cristina Garcia Frasco nga madugangan pa og 300,000 ka mga bisita sa dili pa mahuman ning tuiga. Samtang gisusi na sa Malacañang ang mga opisyal sa Sugar Regulatory Administration human migawas og dili otorisadong resolusyon aron mo import og 300,000 ka metriko tonelada nga mga asukar.
Matod ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga gipirmahan ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian ang resolusyon nga way pagtugot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagsilbi usab nga kalihim sa Department of Agriculture. Gitataw ni Cruz Angeles nga wa gitugot sa presidente ang pag-import og asukar. Gitug-an ni Cruz Angeles nga usa ka sensitibong butang ang importasyon ilabi na sa mga produkto pang agrikultura. Hinundan nga ang ayang balansihon. Giklaro ni Angeles nga ang resolusyon plano pa lang alang sa paghimo og importasyon. Musunod, duha ka mga traffic enforcers sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagpositibo sa gihimong drug test. Kapulisan nangandam na sa pag-abli sa klase karong Agosto 22. Kanauguban pa sa atong pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, barangayan program sa syudad sa Mandawi, gilusad sa barangay Kasili. Nagkadayang libreng serbisyo ang gihatod nga naglakip na sa medical check-up, legal services, livelihood ug skills training ug uban pa. Ang barangay program usa ka 5-point agenda ni Mayor Jonas Cortez alang sa iyang bag-ong termino. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino. Gihangop sa mga residente sa Barangay Kasili sa syudad sa Mandawi ang launching kaganinang buntag sa barangayan program sa kagamhanan sa Dakbayan ngadto sa Kasili Stamping Ground. Nagkadaiyang libreng serbisyo ang gihatod nga naglakip sa X-ray, HIV testing, laboratory examination, dental services ug pap smear. Aduna usab libreng vitamin sa mga bata, livelihood program, spay ug neuter services, legal advice, assistance sa registration sa birth certificate, seed distribution ug uban pa. Ang programa ubos sa efficient delivery of services to the communities nga usa sa 5-point agenda ni Mayor Jonas Cortez sa iyang ikaduhang termino. Unang gilusad ang programa sa Barangay Tawason ni aging buwan. Ang matag barangay adunay usa ka buwan nga makapahimo sa mga libreng serbisyo. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Plano sa Department of Education kun DepEd nga ipatuman ang blended learning og double o triple shift sa klase aron masolusyonan ang problema sa shortage sa mga lawak saringan. Giangkon ni DepEd spokesperson Michael Poa nga nagkuwang pa ang mga lawak saringan sa National Capital Region ug Calabarzon tungod sa kadaghan sa mga estudyante. Subling gibutiyag ni Poa nga plano niining mutukod og temporary learning spaces sa mga lugar nga naigo sa kalamidad ug nakig-alayon sila sa mga local government units aron makapangita og lugar nga pahigayunan sa klase sa mga estudyante sama sa covered courts. Gipahibaw usab ni Poa nga mulusad karong Agosto 15 og Oplan Balik Eskwela Command Center aron masiguro nga maayo ang pagbalik eskwela sa mga bata. Samtang subay sa mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo hugot na sa pagpangandam sa pagbukas sa klase karong Agosto 22. Diin pipila ka mga publikong tungaan mag face-to-face na sa ilang mga tinun-an, pagpatuman sa health protocol, kriminalidad ug ang kahuot sa sakyanan maoy bantayan unya sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nakaandam na ang security plan sa kapulisan sa Dapit sa Sugbo ato sa pagbukas na pagbalik sa klase karong Agosto 22, 2022 sa mga pampublikong tunghaan. Usa sa kipangandaman sa kapulisan mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, ang posibleng pagdasok sa mga tinun-an. Tungod ni gitahasan ni Parilla ang mga station commanders nga makigalayon sa kadagkuan sa tunghaan nga sakop sa ilang jurisdiksyon aron maplanuhan nila kung unsay ang ayan nga buhaton. Just like sa ato ang naanda in the first week sa ato ang opening sa klase doon nagintay mga pulis nga ibutang sa mga eskwelahan. So para especially kaning during sa opening di pa kayo hanay ang ilahang mga patakaran sa sud sa eskwelahan. So ang ato ang kapulisan makig-alayon sa mga maestra o maestro sa mga campus nga ato silang ibutang para mahanay ang hapsay ang ilahang opening.
Gitinguha sa kapulisan nga mapatuman gyud ang minimum health standard sa kabataan nga mobalik na sa eskwelahan sunod sa kapinduha ka tuig tungod sa pag-igo sa pandemic. Dugang ni Parilla nga magpaabot sila kung unsay plano sa Emergency Operation Center apan sila sa kapulisan magbutang sila nga mga personel sa matag tunghaan. Lagip silang hatagan og pagtagad ang kahuot sa dagan sa trapiko sa gawas sa eskwelahan ug ang kriminalidad. Tungod dinhi ibalik na sa CCPO ang motor riding unit kun MRU nga taod-taod na usab nga wala maggamit aron moabag sa matag police station sa pagpatuman sa kahusay kalinaw sa matag tunghaan. Ang ato ang more police presence na nato ang ato ang gi-utilize tanan. So ang bisan karon gani ato nang gihinay-hinay paayo ang ato mga motor. Kay we're planning ato ibalik to ato ang Team RU. Team RU. Awhag lang sa kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga pasulubon gyud kanunay sa face mask sa ilang mga kabataan kun naa na sila sa sulod sa eskwelahan aron malikayan ang tinakdanay sa virus. Arnold Bustamante, CCTV News. Duha ka mga traffic enforcer sa syudad sa Lapu-Lapu nga una nang nagpositibo sa gipahigayon nga drug test sa close-up ni angkon nga tigamitan gyud sila og ginadiling drogas. Close-up nagpaabot pa hinuon sa resulta sa ilang confirmatory test. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Niangkon ang duha ka mga traffic enforcers nga sakop sa Lapu-Lapu City Traffic Management System kung CTMS nga tigamitan gid sila og ginadiling drogas kini magikumpirmar ni Gary Lau pango sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kung close-up. Nasayran nga ang duha nalakip sa unom ka mga traffic enforcers nga nagpositibo sa drug test nga gipahigayon sa close-up nitong Agosto 1. Ni-express na sa ilang interest nga mo paubos una sila sa programa sa Silosa, no? 3 to 4 months. But ni sulti ta mawa ta gipag ako personally dili ta mawa ko nagpasalig nila 100% nga kung mahuman sa ilang program makabalik sa ilang trabaho. Samtang ang laing duha nga nagpositibo gitong anilaw nga sila ni padayag silang interes nga mopaubos sa programa sa drug rehabilitation program sa close-up. Hinong giklaro nila nga bisan pa man og makompleto na nila ang drug rehabilitation dili kini garantiya nga makabalik na sila sa ilang trabaho. Gawas nini ang nabilin nga duha ka mga traffic enforcers nga nagpositibo ang ni-question sa resulta sa drug test ug mitataw nga sila nagtumar og tambal nga may posibleng hinungdan nga positibo ang resulta sa ilang drug test. Was found out he tested positive. Di, duha ni kakit ako dyan gamit. So for one person? For one person ako dyan gamit duha para to make it sure na mauna. But as I said, very many siya, pero ako lang ipakita sa iya ha. And then he said nga nagamit, ni tumar gyapon siya og tambal pagagabi o pagabuntag. And that is for sure. But I said, nagamit baka kaniadto. Tingin siya, yes, pag 2019. Hinong sumat nila nga ihan na lang pabuton ang resulta sa confirmatory test aron pag-verify kung sila mogamit magyod og illegal nga drogas. Fatch Anthony Inso, CCTV News. Karong Domingo, usa ka forum mahitungod sa estado sa drug addiction recovery dinhi sa Sugbo ipahigayon diha sa IEC Convention Center. Kini atol sa ika-6 nga anibersaryo sa Surrender to God Foundation Incorporated. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Dako gyud og natabang ang Surrender to God Foundation Incorporated ngadto sa mga tawo nga nagumon sa ginadiling drogas apan gustong magbag-o sa ilahang kinabuhi. Usa sa ilahang natabangan mao si J.R. Reynes. Mapasigrabuhon niya nga gipahibaw nga kabahin siya sa mga tawo nga dunay malampusong istorya sa Surrender to God Foundation Incorporated pinaagi sa pagbatok sa drug addiction. Nasulod siya sa sugad niadtong tuig 2017 ug naisakop siya sa batch 6 diin gihulagway ni Reynes nga pinaagi sa mga programa sa Surrender to God. Nakatabang kini og dako aron makalingkawas siya sa pagkagumon sa illegal nga drogas. Proud na po ko nga mo istorya nga not just me sa Surrender to God or any other facilities po nga nakaingon nga nabatok nila sakit sa addiction. We know na ang addiction walay kayuhan, no? Kung dili matambalan lang siya. So, binaagi sa programa sa Surrender to God, ang kaning pag-appeal na mo sa mga different follow-up programs, also kaning sa before na sa Big Day, no? So, kanang mga inani nga mga programs, mao ni siya amo ang
considered as medication para sa mo ang sakit nga addiction. Nya paghimamat sa mga tao nga pareho pud na mo kondisyon ug pareho na mo goal sa kaugalingon nga makabatok gyud or kanang mabildi gyud ang sakit nga addiction. Sa amuha po sa Surrender to God, we believe nga ang treatment sa mention pa ni Ms. Malin nga ang goal sa treatment na mo is to become a productive member of the society again. Ang Executive Director sa SOGAD, Feb Barino, miasoy ang Surrender to God Foundation Incorporated nataw ni atong tuig 2016 dihang gilusad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang gubat kontra droga. Sigon ni Barino, sukad sa pagkaungol sa SOGAD, daghan na silang matud pagnatabangan ingon man mga programa nga nahatag pinaagi sa train nga mga tawo inubanan sa faith-based intervention nga pamaagi. Sobra na matud pa sa 2,000 ka mga tawo nga nagumon sa ginadiling drogas ang natabangan sa maong foundation. Lain-lain pa maagi, no? In fact, atong gi-invite ang mga lain-lain nga mga rehabilitation centers. Apan ang Surrender to God, outpatient ni siya. Ang atong dawaton kadto lang mga andam na gyud muundang sa ilang bisyo. Katong nagginhanglan gyud og tabang ug amog ang tabangan libre. Dili ni siya stay in, dili ni siya kanang in-house kundi residential kundi adto lang sila dito sa ato ang center. Kung doon natin mga programa nga ihatag nila, ikahuman doon ay mga follow-up. Subay niini karong Agosto 14, 2022 adlang Domingo sa ika-unom nga anibersaryo sa Surrender to God Foundation Incorporated. Usa ka forum ang paghimuon nga tawag ng breakthrough nga anha ipahigayon sa IEC Convention Center sa alas 2 sa hapon hangtod sa alas 4 sa hapon. Duna say santos nga misa nga paghimuon ingon man fellowship night diin 300 pesos ang registration fee niini apil ang t-shirt ug pagkaon. Tukion sa maong forum ang kahimtang sa tawo nga nag-recover sa drug addiction ilabi na panahon sa COVID-19 pandemic kung giunsa sila pagtabang sa mga nagkalain-laing grupo gikan sa private, faith-based organization o government entities. Ang mga tawo nga malampuson nga ka-recover sa drug addiction o mga professionals sa naton sa drug recovery gikan sa nagkalain-laing rehabilitation facilities ang muapil sa diskusyon. Naasab ang mga tinugyanan sa Department of Health o Department of Justice aron muhatag og katin-awan sa mga partisipante sa government intervention og existing laws. Ang forum moderator mao si Malin Cristobal, SOGAD consultant o Global Master Trainer of Emeritus Addiction Studies nga nakabase sa Malaysia. Doon na sa ilain nga mga speakers nga gipaabot nga mustorya atol unya sa kalihukan. Desime Padilla, CCTV News. Musunod, duha ka mga pulis ug usa ka dinakpan na angon humanahog sa pangpang ang ilang gisakyan. Kana ug uban pa sa atong pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, nakangkon og mga pangus og bunog sa lawas ang duha ka pulis ug usa ka dinakpan humanatag sa pangpang ang gisakyan nga sakyanan sa gobyerno diha sa may Purok Bambo, Barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay. Iya sa CIDG7 ang sakyanan nga inuba og paingon sa korte sa Dakbayan sa Toledo alang sa pagpiyansa sa dinakpan. Adunay gilabmon nga 20 ka tiil ang natagakan sa sakyanan nga nasangit sa mga bato ug kahoy sa pangpang. Sa pasiunang report, nagdagan paingon sa Toledo City ang sakyanan ug na-slide sa kurbada tungod sa basa nga daan. Makita sa hulagway ang puti nga inuba nga iya sa gobyerno. Ang lugar nga natagakan usab. Gidaghanon sa mga menor de edad nga nakalapas sa curfew atol sa ikatulong gabi sa pagpatuman sa Oplan Bulabog sa kapulisan nagkaubos na. Cebu City Police Office nagtuo nga naedukar na ang mga batan-on labot sa curfew. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Miubos ang ginaganon sa mga minor de edad nga na-rescue sa ikatulong gabi nga pagpatuman sa Oplan Bulabog itandi sa miaging gabi. Sa dita nga gipakita ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, naka-rescue lang sila nga 28 ka mga bata itandi sa 68 sa ikaduhang gabi ug 34 sa unang pagbalik sa Oplan Bulabog. Nagtuo si Parilla nga nasayod na ang kadaghanan nga mga minor de edad nga istrikto na usab ang kapulisan sa pagpatuman sa ordinansa sa curfew nga mohinungdan nga sayo na nga manguli ang mga batanon silang tagsa-tagsa ka mga panima.
barangay. Sa to ang kada gabi nga implementasyon sa to ang curfew doon natay na rescue nga mga 28 na lang kabok nga minors. So miubos. So maybe aware na sa nga to mga kabatanunan nga nagsigita og implement sa to ang curfew. Giklaro hino ni Parilya nga kadtog ang mga minoridad nga naa pa sa gawas bisan sa laom na nga kagabihon apan uban ang ilhaga mga ginikanan dili ra kini rescue. Ang ilang gipangrumbo karon mao kadtog ang mga imnanan o mga internet cafe nga nag-operate 24 oras din nilang sudnon kini matag gabi ug susihon kung doon na bay mga minoridad. Kung masuta nga nagpasulod sila nga mga minoridad aga mga internet cafe o mga imnanan, muduso og report ang kapulisan ngadto sa kagamanan sa sa Sugbo aron makanselar ang business permit nini sama sa lang gihimo atol sa pagsaka sa kaso sa coronavirus. Walay problema as long as nga na ang ilang parents kuyog or any guardian nga mo barog nga kuyog niya so dili ra na nato i-rescue gapil. But kaning mga walay mga ginikanan especially karon kanang ana sa mga internet cafe or mga imnanan, so we will make necessary reports just like sa una nga we recommended for the suspension or cancellation nga katong mga establishment nga dili gid mo patuo. Samtang purubing usab ang kapulisan sa mga sudunong bahin sa kabaranggayan aron ipatuman ang mando ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega. Ang hepe sa kapulisan sa Central Visayas may kalabutan sa pagbadlong nato nga mga nagvideo kay kun lapas na sa alas 10 sa gabi. Bato ni Parilya nga adunay ordinansa ang syudad sa Sugbo batok sa pagsaba-saba sa laom ng gabi nga naghatag og katugaw sa mga silingan ilabi na nga hapit na usab mubalik ang klase. Apan giang ko ni Parilya nga dili kini mahimo sa kapulisan kung walay abag sa mga barangay tanod nga tungod niini giawhag nila ang barangay nga sila na aga mususi sila nga mga residente pagbadlong niini. Sa na ato pong tanawon ang kanang usa nga ordinance na ang naa sa city kay lain-lain man tag ordinance. So napon na natay ordinance pud na sa video kay bisan adlaw as long as kung magsugod ng klase. Wala na sab sila tugutan nga mag-inom-inom sa mga publikong lugar sa Masadapins Karsada ug uban pa nunod sa kamanduan ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. aron malikayan ang krimen nga mahitabo sa kabaranggayan. Arnold Bustamante, CCT News. Samtang nakatala na og 22 ka mga individual ang Philippine National Police Women and Children Protection Center kon WCPC nga mga biktima sa human trafficking. Ang ilang na-rescue dinhi sa Central Visayas karong tuiga. Base sa report, ang kapulisan nakapahigayon na usab og 16 ka operasyon nga miresulta sa pagkasikop sa 12 ka mga suspek. Gawas niini ang PNP WCPC nakafile na usab og 4 ka mga kaso nga may kalamigitan sa human trafficking. Gipangandaman na karon sa Kapitolyo ang pagpabalik sa Governors Unity Volleyball Cup karong tuiga. Usa kini sa ilang mga kalihukan aron ikapakita sa nasod nga nabalik na sa normal ang Sugbo bisan pa man og anaa pa sa palibot ang COVID-19. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gipresentar atubangan sa mga mayor niadtong Martes sa hapon ang pagpangandam sa Kapitolyo alang sa Governors Unity Volleyball Cup kun GovCup. Gikatakdang ilusad karong buwana ang ika-10 nga edisyon sa mong volleyball tournament sa Kapitolyo. Human yan nahunong kini sulod sa kapinduha ka tuig. Sa gihapon, magtigi ang mga participating teams gikan sa mga kalungsuran ubos sa managlahing clusters. Human magsangka sa cluster meet, magpadayon ang mga duwa hangtod sa quarterfinals, semis ug sa championship game. Mato di 6th District Board Member Glenn Anthony Soco nga sa bagong edisyon sa GovCup, mahimong makaduwa ang mga teams ngadto sa laing isla sa Sugbo. Mong alang kaniya, dako og potensyal ang maong kompetisyon aron mas ma-promote pa ang sports tourism sa probinsya. So we are tasked to coordinate with the tourism office so that makakam up sa tag packages nga we can invite ang ato sang mga aside from just the players alone, no? Ang ilang mga amiga, mga kaila ug ang katong mga sports enthusiasts ug katong mga suruyan nga masuroy gid didto sa ato ang mga kalungsuran ug asa magani ang venue sa ato ang duwa, no? Gawas sa mga teams gikan sa kalungsuran, may makasalmot ang Cebu City ug Lapu-Lapu City alang niini. Sama sa ubang mga programa, gituyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pagbabalik sa GovCup aron pamatud-an sa nasod nga nabalik na ang Sugbo ngadto sa normal nga kinabuhi. I never said we're zero COVID. We learn to live with COVID.
but the operative word is live. For 2.5 years, we became zombies. Abnormal. Let us live this life. A life is too short for everyone. Sa kasamtangan, women's 21 and under ang kategory nga ipatuman alang sa Gov Cup karong tuiga. Butang nga gipanginaut nini nga mapalapdan pa ang kompetisyon ngadto sa mosunod pang mga katuigan. You can do this right again kay dugay makaining nawa good tungod sa pandemic, then we can move to other divisions, sa men's division ug ang sa youth, no? Ian Navarro, CCTN News. Kung atong ihatag ang atong kinabuhi sa pag-atiman sa Ginoo, siya na ang mupahimutang nimo. Kapsayo niya ang dalan nga imong pagkalatason aron dili lisod para nimo ang pagpadayo dinhi imong lakaw sa pagtuo. Kay misaad man siya nga tudluan ka sa hustong dalan nga imong padulungan. Ang iyang pulong mo'y mo tambag kanimo sa unsay gusto nga dautan o bantayan kaniya sa kanunay. Tungod nini, mahamuggaway ang imong kinabuhi kay puno sa kalinaw ang imong kasingkas. Walay laing nindot nga kinabuhi gawas sa kinabuhi nga imong gipuyo diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay tungod kay si bisan kinsa nga na ni Kristo, mabag-o gayon pinagi sa iyang grasya. Ngaigsuon mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mo katong naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes. Hangtod Lunes pohon din hilang sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.